ari sa tamigala sa kinini ang good news, ha? Good news at tag-una. Ang Sugbo usa sa mga nominado alang sa Most Desirable Region sa usa ka Worldwide Travel Awards. Straight to the point. Nakigkompetensya kini sa 40, laing 40 ka mga lugar tibok kalibutan. Pambato sa Sugbo ang mga diving sites niini. Straight to the point. Tinuod bitaw kay mga diving mahigala doon na po'y mga nindot nga mga lugar nga kanang kasuruyan ang Sugbo. Ari kag mo albual na may maayong diving sites diha, ari kag Malapaskwa, nindot ang mga diving sites niya. O dili ka mo adto may gilaglayo, ari kas Kuntiki dili sa may Lapu-Lapu, nagka-diving ko sa una diha. No, kana na ang dapit sa may Mactan. O, na ari kantil. Kanagong kantil, kuyaw na may galag ka ng ligo-ligo lang ako. Pero kan mga divers, ganahan kayo ng kantil. So, mao ni nga, uyon taan ni mahigala nga kining Sugbo, usan ni mahigala sa mga naipambato nga mga diving sites, mga kagalaan. Straight to the point. Naatay mga waterfalls, pero ato lang mga higalang ikuan yun, no? Kinini ang ipahugtan unsay mga regulations, mga lagda nga nang ato mga waterfalls kay daghan kanang badyan dili mga higala no bag-o na disgrasyahan, mga higala dili sa may budlaan o uban pa mga kaigsunan, no? Unya mga trekking activities, wildlife o lamian nga mga pagkaon. Straight to the point. Daghang mga lugar nga gidugok, ari ka mahigala sa badyan, ari ka mahigala sa may uslob, di ay butanding diri mga kaigalaan, ari ka mga higala sa kinini ang Mualbual, na diving sites, na sardines, na ang sea turtle, na mga corals, no? O mga beaches mga higala, ari kas Kamutis, ari kas Daan Bantayan, ari kas Bantayan Island, anindot kayo. Ari ka sa Sumilon, no? Mo kana nga ang Sugbo matod pa usa sa mga nominado alang sa Most Desirable Region. Ayuhon nang ginatugda ang turismo. Kay dinhi man sa Sugbo pod nga ang gobyerno suroy-suroy Sugbo, suroy-suroy Sugbo. Di man kinahanglan gasto pa hinuon ng Sugbo sa suroy-suroy. Ato ni tagag pagtagad rumbuntaga sa manuban mahigala ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Kanang point. Bohol nindot sa kayong suroyanan, no? Maasuroy kag Bohol na adi ang Chocolate Hills, na adi may gala ang sa Panglao nga mga beaches day, anindot kay mga beach resort sa Panglao, nindot ang Bas diha mga higala, na ang Tarsier, na ang Lubok River, anindot kay nang Bohol. Pero wa man ko kadungog ang gobernador sa Bohol nagsuroy-suroy sa Bohol. Pasag nila na mga turista, asas na gustong musuroy kay. Straight to the Ato point. nagpagtagad rumbuntaga sa manuban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Ato point. ning hisgutan gumikan kay Commission on Audit mahigala dunay report nga ni disallow di ay sa mobalor 143 milyones pesos. Dunay disallowance ang kuha indiken 143 million pesos sa previous nga administrasyon. Straight to the point. Ayay mura dito mahigalas guin og mura og kinini ang maayo mudag matsa mahigalas mabuhi kasubuanon ni amay kamanduan ning kuha hinay-hinay gyud ning mautingkay ron hinay-hinay ning mautingkay karon ang akong sunod mahigalang suggestion nga iutingkay ninyo dinha Governor Pambari 4 o kining iyang mga naasang circles sabi ng iyang mga lawyers utingkayan ninyo be kay mas may magkabasataan ng kontrata ni Mr. Lo sa Wiwi ug Pupo ngano ba nga nisugot man si Gwen nga magnegosyo sa Wiwi ug Pupo diha may gala sa North Bus Terminal ug South Bus Terminal bayad 10 pesos ang mga Subuanon. Gidaginot pa ang mga pobre pabayro 10 pesos ang muwiwi ug mupupo. Straight to the Nga point. nahibaw mo pilay bahin sa Kapitolyo? Sa kontrata 5% ra ang Kapitol. My God. Straight to the point. Kinsang tarong mga higala nga inahan man ka sa Sugbo, ikaw may nagrepresent for and in behalf sa Sugbo. Nisod kay kontrata imo ang terminal, ato ang terminal. Kita magbuot na, upasod ba nagdi ba, na mga negosyo din ha. Tiya mo na, unsan ni mga higala ko, nagdudag dako, ko, Dunay dakong anomalya, yun. Laliman kag 5% rebahin sa Kapitolyo. Straight to the point. Sa maong kontrata, sa laktod na pagka-istorya, balikon ko, kanang 5%, o doon na kay 10,000 pesos. Panalitan doon na 10,000 pesos nga halin, kanang usak adlaw. Mo na itong halin 10,000 pesos sa North Bus ug South Bus Terminal. O bahin ta Kapitol, kay nyaman ta 10,000, no? O day inyo, 500. Natarong ba ng pagkabahin? Sus Ginoo ko, Kanang klaro-klaro, inakibisa pag 50-50 pa dako, gyapong ginansya, uy. Nago kay captured customers.
Naman kag masud na ka South Bus Terminal, asa pa man ka? Wato na kag call of nature, anak na ka sa CR. Ato kag North Bus Terminal, way lain mga higala mo, baktas pag kag-SM, kalayo kayo mga kahigalaan. Bisa ka nag-restaurant mo, kag restaurant, gi-require gani nga na ay CR diha. Ngani na mapabagtason ni maglayo ng tao. So karon, captured na nimo diha. So mingon ta, okay, ang halin na to rong adlaw 10,000. Okay, Kapitol, ha? Gwen, Kapitol, di ara inyo 500. Kaya ang 500 mo man na manghigalay 5% sa 10,000. Sa laktod og dunay 100,000 nga kita. Moingon, okay, bahin na ta, di na may 100,000. Di arang inyo 5,000 inyo, di arang inyo 5,000, 5%. Ako ang 95%. Inyo ang 5,000, ako ang 95,000. Straight to the point. Asa ka man mangitaan ng klasiha sa pagkakontrata. Ano ni sud man ka na, Gwen? Muna magduda mga tao, maunay kontrata nga nakita. How about ang wa makita? Governor Gwen Garcia, former governor. Straight to the point. Former Governor Gwen Garcia. What? Ayaw ka mga tao, probida. Mura mag-imong buguon ng mga subuanon. Straight to the Kinsang point. musugot, anak manghigala. Bisag kinsang nga business sa partnership ata. Hindi kin. Bisag partnership ata, musugot ka partner ni mo. Partnership o province ang partner sa Mr. Law Philippines. Maman iyang kumpanya manghigala. Tarong ng bahinan ka partner ni mo. Ako ang yuta. Nalada ya? Sige, kamoy pagnegosyo, ako ang yuta, ako ang lugar. Sa province man ang South Bus Terminal, sa province man ang North Bus Terminal. O amo ang lugar. Sige, pagnegosyo mo din ha, pila may bahin? 55, mayroon ka, okay, 50-50 tatungaon itong bahin. Kana mo binta-binta ha, pero wingon nga, 5% inyo. Sa palihog-palihog, no, ha, i-review kining maong kontrata, kay dako kining anomalya, disadvantageous in the part sa gobyerno. Straight to the point. At nagpagtagad dumuntaga sa atong pamanuban mahigala nining atong tulumanon inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa pikas kamahin, doon na po'y nagduda nga hilara ng circle. Ang tag-iya diha na nagipanegosyo din ha. Nya dayon, bahin-bahin kunuhay. At nagpagtagad dumuntaga sa manuban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Atong point. gihagit mahigala karong administrasyon na aman makakaykay naman mo tanan diha mga dokumento. Alabe, kay kaya ninyo kuno na be. Kanang kontrata sa libre kanini ang wiwi ug popo. Straight to the point. Kay na diha nganong ni pirma man mahigala. Si Gwen Garcia ug mao para ba mahigala gi-invoke karon nga mapadayon sila kolekta kay dunay sa pinirmahan ni Gwen nga kutob pa sa 2028. Straight to the Di amo point. nakadako ang alkanse mahigala. Unsa bisag kinsa wa makatunob og eskwelahan mga kaigalan. Wa makatunob og eskwelahan kasabot gyud ka nga kung 10,000 ang halin, tagaan kag 500, perti nimo ginansaha day na. Unsa may tawagan na kay ginansa ka o nalkanse ka? Unya kunuhay magpatuo to siyang bright. Karong buntaga tagan tanig pagtagad sa tuban-uban mahigala ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Unya sa kauluhan ato sa hatagag pagtagad mahigala kay bidang nindota mga kaigsunan ato pabati pabalik karon manalisan tog maayo. Niya na gyud nitubag na mahigala sa Anticlair. Labot sa kamatayon ni Juan Paulo Tantoco, ang executive mga higala sa Rustans. Sod sa Marso pagoto, Marso, Abril, Mayo, Hunyo, Hulyo. Naabtan yung 4 ka buwan usap pa nitubag sa Anticlair. Matod niya kining police report fake news. Ang medical report, wa gyud sultig fake news bagdi. Aton ni agi katawa mahigala karon buntaga. Sa atong pabanuban usab ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Ato point. ni mahigalang ipabati ug balik ning iyang press conference kagahapon aron nga ato ni mga higalang atong maanalisar. Straight to the point. Now, atong balikan mahigalang tong mga dugang hisgutanan karon o dugang mga issues mga higala kay kamon tanan nakadungog naman mo sigsulting Anticlair sa Malacañang. Unya mura mo guni og na kuan ba kanabang na tagi-tagi o na installment ning iyang tubag kay hilom kay Malacañang so daghan na kay paggawas ini isyuha gani wa fake news kuno unya paghuman kini karon mahigalan ni gawas sa puno mong isyuha gyud hilom pastirana hangtod niabot sa punto nga si Senator Amy Marcos ingon na gyud nga tingog mo Malacañang i-explain ninyo na kini mga higalang nag-ingon nga
report man gini sa Hollywood mga higala ang LA News, no? Hollywood LA News, Hollywood Los Angeles News. Nga kadto si Juan Paulo Tantaco kauban to dito to sa US as part of First Lady Lisa Aranita Marcos entourage. Paulo Tantaco. Part sa entourage. Isa may source, ang LA News. Dito sa California. Wag sa mutingog, pagkagahapon nga na naging resulta mahigala sa toxicological test nga confirm, cocaine ginamatyan, ingon naghapon mahigala nga, dili kauban sa entourage. Kita lang katawa mahigala, ha? Wa na makauban sa entourage mahigala to si Kwan. Kini ni ang Juan Paulo Tantoco. Ang problema ani kay ang asawa anak ni Juan Paulo Tantoco cabinet secretary man. So moingon si Auntie Claire nga kana mga private person unya kana na ang luoy kuno kayo nga pribadong tao mo na, no? Pribadong tao pat kini impressed with the public interest kay usa ka Pilipino namatay sa usa ka hotel. Nya kini Pilipino dili ni ordinaryong Pilipino kay businessman kini. Executive kini sa Rostans mahigala nga kini ni ang kumpanya. Ug unya gawas pa ni ana mga sukid paminaw nga executive kini sa Rostans. Ang asawa ini cabinet secretary ni BBM. So dili basta-basta. Rostans retail chain mga sukid paminaw. Nya ngano naon sa hitabuan nga murag hilom pamastiran na sila mga sukid paminaw pastilan. Straight to the point. Samtang ato pang giandam kadali ang video para ni Auntie Claire, ha. Gamay la ako sang paandam gamay. Ako sang entertain kadali ning atong complainant diri mahigala kay ang iyang motor kuyawan no na may mga sakyanan, do na may mga motor, do na may mga four wheels nga sakyanan. Kopyahon ang iyang plate number. Unya paghuman madakpan dito. Ang imo sakyanan nga mo'y kopyahan sa plate number, maoy sangit sa LTO. Mo nang hitabo karon itong complainant to tagapagtagad sa mahigala ni be. Dasto nga si bianan non si Madam Calixta Bugna nga taga Mandawi mga kaigalaan. Madam Calixta may buntag nimo. May buntag attorney. Paduol sa mikropono gamay. Be sulti ekonomi kanana unsa man hitabuan kay motor. Nami motor attorney karon pa na nahitabo mag 11 years na motor niya. Advance mi og pa renew. Atong April 30 nagpa-renew mi nang suki na mga emission. Pa-renew sa akong apo dayon pag magbayad ipapuli ipabalik ko na magpaabot na lang sa ilang resibo. After 1 week man na mo nasagad magkuha attorney. After 1 week akong gipapit sa akong apo ningon siya, nay wala man na process kung unsa ko na process di motong mura ko sige lang kay hapiton ko na inigadto nako sa Grand Mall ako lang agiana. Paghapit na ako dito ngadto jud ko sa mong suking emission ko, sir magkuha ko sa kanang mong lisensya sir siya gisig-gisig ko kay sa mga papilis siya. Ma'am, wa man ni ma-renew inyong rehistro kung ano man siya na may violation ko ha. Unsay violation? Nga karon pa man nahitabo nga suki na pilan ta katuig diri. Siya ipasito lang na dito sa ma'am. Sa LTO ma'am, kung asa man ng LTO siya bisag asa ma'am kay aron masito sa inyong violation. Digadto sa kumbanan dito sa Park Mall sa akong apo. Gi-repair sila sa Operation Division sa 7. Na sila 9 pound nga motor niya kanang smash daw. Nya ingon ra tawagan kay investigaron pa kay wala dang investigating mo to nanguli sila. Nya after 1 week attorney wa man gyud sila ning tawag. Mo to nagdako kanang original nga kon ako ning susihon gid dito. Dadan ako ng original nga ORCR. Mo to nagpasalamat tong taga information siya. Ma'am, pasalamat jud ka ma'am nagpakita mo diri ma'am kun nanawag man gud ako nga po diri ma'am nya wa man ning tubag. Siya busy kay mi ma'am kunya mo to nga akong itulo siya ana na lang ma'am magbuhat og gamay note pag maton ninyo hagyon na nya dayon balik ko sa table 1 kanang magpirma ta sa kana tong ladbook ug asa na pug ka mo to ko sir asa na pug ko sunod ani sir siya mo to tagahan ko niya card atas sa akong reklamo Glenn Galario dito na pagkaugma dito ko sa pagkaugma na ko dito kay nagbuhat pa man kong note May 22 dito din ko sa banda ko nya mo tong gi-receive nila
gikuanan siya ma'am, i-receive pa ni namo mama niya. After 1 week ma'am, gisaka pa ni sa babaw. After 1 week, balik na po ka dire. Tapos mandako, motong. Pag after 1 week, balik na. So ato klarohon sa mo na ni ang proseso nga gihimo. Bak kini imong motor unsa man ni motora? Mio nga Yamaha Sporty. Mio, okay. Unya ang iyang plate number. Mao na. Asa ni? Kini ang kuan. Kanang gikopya de sir, kanang. Sige, okay. Mo ni siya. Okay. Mo na giparehasan nila. Okay. Unya, pagkahuman, pag ingon nga dunay violation, unsa man kunay violation sa imong motor? Alarming, mo na alarming ray lang gibutang. Alarming. Unya, ikaw kibaw gyud ka nga way violation. Wala. Wala man gyud namong, wa man may record na namong motor. So pag susi nimo doon na ilaing motor nga na-impound dito. Naa. Ang pareha plate number. Naa. Nya mo tong iya kong gitagakapi ana sa mama, yatats ni mama sa mo reklamo mama. Nya dili lang mi kahatag ning picture mama, anak kanari lang yatats. Okay ma'am. Mo to ni balik ko diha sa kuan na toy kanang number bitaw ni. Kani. Asa ning ipaon number aning kanang. Sige be. Ikuan ko no. Kalakihan ni. Kini. Balik ni sa regional 7 ma'am, ipakita ni nila. Dito na po ko, niya mo tong ingko, pwede ra sa Lunes kuan, anang, sir, kay napamila ka pagka Friday, niya mo to pagka Lunes, Junto, dito na po ko, ma'am, bago pa ni nadawat na mo imong reklamo, ma'am, kung mamusay, paagyan ni ma'am, nga ako, ma'am, nga, kuan rin ta, makancel lagi ng alarm, ma'am, aron marinyo ni among registro, ma'am, aron magamit ng motor. Siya, ma'am, process, ma'am, ni ma'am, dugay-dugay para ba ni processing ani, ma'am. Niya mo tong, kupila man yung kakadis, ma'am, siya, 20 days or kapin pa o sobra pa yun anay ko. Sige ma'am, mubalik lang ko ma'am. Moto pag mga 26 ni balik na po ko diha. Kung ma'am, kumusta naman to kung complain ma'am siya. Ma'am, okay naman ma'am kanang si uman namang hipi ani ma'am. Kunya ma'am, usay paagi ani ma'am, dili gini makancel ma'am nga naram ka ni sa computer siya. Dili man mi kakuan ani ma'am kay mo adto pa man ka ni Sir Glenn garasulan ilang head gyud. Kunya man siya, wala man si Sir Glenn ani niya. Moto nagahuna-huna kung magpataba na lang tingay ko sa DYHB ani. Di ako ni Sir Benji. Mga 10 PM tingay ito, sobra ba mo. Moto ingon si Sir Benji, yung problema, moto gutunganan na siya. Siya kung tawagan si kanang engineer Apolinar, assistant. Siya tuwan ni dito ma'am kay kanang maghuwat si engineer Apolinar ni mo. Mo nang note gihatag kini. Ang pangutana, wag yun mabasa sa hipi. Attorney kay pagabot ako, gisugat ko sekretary siya, masulban na niyang problema ni Nay. Ano siya, salamat unta ni mamay siya, ipasiroke lang ni Nay. Karon kay nagkopya. Pagbalik na ako, akong ipakita dito sa staff nila. Kung mamasa de si Sir Adin. Siya ma'am, wala na may problema si Sir Adin ani. Kay si Sir Glenn naman yung huwaton ani kay sana mo explain ni mo ani kung di ba akong ipakita ba kay gikan ba yun ni Sir Paulina or mabasa niya. Siya okay naman ni si Happy may ang istorya sa staff. Kunya ma'am, asa di si Sir Glenn dili pwede niyo katiksan ma'am kaya ko ma'am maro gyud nilang gihangyon ako ma'am nga ma-cancel ra gyud ang mong kuan alarm ana aron marin niyo ang mong registro. Siya ma'am wala mo si Sir Glenn ani ma'am. Pato siya kunya man usa naman sa kumubalik. Siya June 30 ma'am, ari na gyud Lunes man na balik ko June 13 naging istorya gyud ko na Sir Glenn. Ako sing explikaran ng kung mato sige sa ganas computer. Ya dugay-dugay jud may istorya 2 hours tingay to kapin. Siya ma'am dili man ni madali mong kon ma'am yang itawag to pa-picturean dito sa impounding kuan area. Ya nadyo ditong motor, chassis ug engine number pakuha niya. Siyang kuan ko dani ma'am buhatan pa nag-resolution. Kaya ron kay mo pirma pa si Happy, mo pirma pa si director niya balik kong Manila niya. Mao to na dugay kong ipasuwat unsay gikan pag renew ana unsay kung hitabo. Puto ni suwat sag ko niya. Mga hapit naman lang to alas nun si media. Siya ma'am, napam kay laing lakaw ma'am nun. Kung napalagi sir, mabitaw na problema ko ani sir. Kay sige lagi kong lakaw sir niya. Gini, pag gini masulban. Sa ako lang yung trabaho on mama niya. Mutawag lang minimo. Kung unsang mahuman na. Kay dugay-dugay, maging problemahan na siya. Kung sige sir niya, namagin mo ng istorya god. Ni pauli ko. Potong ning baali ko tong kuan. Kung magsige ko ginani, wala man sila mong tawag. Yung tawagan po. Potong ni bali ko tong Friday. Potong itawagan nito ni Sir Benji. Di man, may manubag. Saan man ako paghibaw kung saan na latest na update na. Sige lang, ato lang suwayag tawag si Regional Director Glenn Galario karon, no? Unsay mahimo to ani? Masolba ra gyud tanas magkumpo lang ipangita. Kaya mo man gipasolve din sa off-air, no? O nya wa mo da. So ato ning pagtagad mga kaigsunan at sali na mga problema na mo daghan kay ni kada adlaw, no? So natay mga staff sa ni tabang na to. Pag-solve ani mga kagalaan kay di man matabang ni patinaghana. Unya di madaning ubanda ato na mahigalang
kini ni ang kuan. Dadon sa kahanginan, no? Kung Sir Benji, kung mapaabot lang ko attorney Sir Benji, pero makaistorya ko magpatabang nang ikuan problema kay wala ko kasabot ng asa ko patubang. Oo. Kay murag ka nang kuan na kay basta hindi ko katog hindi magabing magunahon nagigisa magtabang na ko ani nga masolbar lang yun ron. Gamit man ko kay na ang motor sa akong bana sir kay every month mauli siya sa probinsya ba. Kay tamay mong balay dito. Nya sa pagkakaroon wala na magamit kay di magawas og highway kay saan man na nga madakpan na pud simbako. Simbako. Atong gitawagan si kinani ang Regional Director Glenn Galario. Di pa mo tubag balik-balikan para tog tawag aron nga ato ning mapaabot niya ni kay daghan tag pangutanaan ni kuya wa nino og kanana ang imong motor kay nay maghimo bagdautan ba ang imong plate number may sundugon kay nya wadtog manulis baka dito. Hesus Ginoo ko. Ikaw may maamong ang imong motor? Pwede ba din nana? Kini mo plate number may gana tanaw na nila na may mga chassis numbers na may mga kuan na tanawon man usa man nga motor kay kining iyang motor mahigala ko man Mio man. Nya katong motor dito to sa impounding area? Ang smash nga motor? May nagtabi sa attorney ko tong si Sir Glenn og kato yang tao dito sir gipapicturean yun niya. Sige. So naamay kuan dito, lahi ning iyang motor dito nga kuan nay na impound gud nga motor mahigala. Ang problema, mo nang gipangutanan nalibog ko nga sa 11 years karon pa nahitabo. Nga ninana na. Pareha pag yung file number ingon na si Sir Glenn nga wala di gamit imong plaka ma'am gikopya ang imong kuan. Plate number. Wa ka kabantay nga imong plaka gikuha dito ni gamit sa piso motor. Mo ni pangutanan diha nganong na inana na. Labi mga kriminal nanaon ba mga kriminal dekin? Sus kuyawa mga kagalaan. Pero kini gikopya gid imong plate number kay to man dito sa bikas motor nga lahi. O sa tanang number ang imo pag may natripan o may unsa man to tagi ato motor dito tagi inyo? Dili. Wala mi kay lato sir. Nilson may nga na silang na-record Nilson niya. Mabitaw nagdadyog ko ORCR ka akong ipakita nyo nagbuhat kong note. O niya ning ORCR so imo gining plate number. Mao gini original namo kay original diri akong gidada. Naman ang original. Photocopy ra akong gikuan attorney. Okay, Yamaha man ni, no? Make Yamaha. So maklaro man din ni. Nya ma-check pa sila tiyo. Nganong madlangan man sila nga naman sa computer nila na. May lang rason nga buhatan pag resolution, buhatan report niya magkonsulta ko ba kanang pangutana gani ko kay murag naglibog na ko ba. Lang dili ma-cancel man na dayon ti kinam na sa computer mo. Kung anong moingon na siya nga daghan pagagyan resolution niya, report niya, pirma pang head, pirma sa director, niya ibalik pag Manila aron mabalik sa original kuno ang So dugay-dugay na kay April 30 pag unta nimo pa rinyo. April 30 kay advance kay mi 30 man na iyang kuan na attorney. Nya mo advance may kay di lagi gusto kong anak kanang mag penalty sa namno na sobra pas penalty ng naabot naman nung consist. So ni aning imong certificate of registration o ang official receipt nga niya. So at least nakita na sa LTO ang ilan na lang wa pa ma cancel wa pa ni makuan. So pa kakarinyo hantud ron. Wala pa. Motor na pa sa balay. So atong gitawagan ron si Regional Director Glenn Galario sa dili sa Land Transportation Office aron nga ato ning makuan mapaabot niya ni mga higala although napaabot na niya ni ato siyang pahimduman ani nga sabay kalaki ani anong nalangan-langan man ang uban ani gud mabalik-balik kadugayan mo kuno na magkano kang gibalik-balik man ko baka na sila laing tuyo nako ining kalaki kapila ka balik-balik kalima na to ni Sir Glenn akong kaistorya kalima na sus Ginoo ko so kadaghan gyud ka adto ka sa LTO sa Mandawi ano pa ka sa LTO din sa regional office kaduha jud ko nagbalik gikan ko sa 7 pagari na ko Sir Benji dito ko sa banda ko motong di pa na kay ko kay Sir Benji masulban na basta tong secretary sulban na ni ma'am nya unsa pagkasulbara nga wala man na mabasa sa CP ang note ni Engineer Pulinar kay human na daw sa CP si Sir Glenn na po kunoy pambuton motong giapabot yun ako Sir Glenn pagka June 13 nagistorya gyud mi explicar na ko nga sige sa ganas computer niya motong tawagan yang staff ato tawagin ni dito sa impounding area na dito sir nya mo ni nadapit sa may mangga asa nadapit nilang giingon naminaw ra ko kay ingon siya piyong sa demo mama kay dugay-dugay mo na istorya mo ginato lang istorya ba
Ko sige pamina ko mo tong nagkaunton naman gyud nagkaunton man to siya. Dugay pag yun imong problema ma'am. Kay buhatan pa nato ni resolution ya report kini mo report ako ning attach sa mong report niya mo pirma panghipian ni mo pirma pang director dayon ibalik na po kunog Manila ana may ampong nya mo to siya namo kay lakaw lain ma'am kanang kanila niya ko palo apal lang niya kanin pero ako ning trabahoon ma'am ko palihog taon ko nangintaon pa kay ko palihog taon ko na Sir Glenn kay Marinyo na nimong Kisa man to nga Glenn pasabot nimo? Glenn Karasulan head na nimo dito Glenn Karasulan. Dili si pabot dili. Sige. Kaya atong klaro honang anong nalangan-langan man Kini ko magbalik-balik mahigala niya langan-langan klaro naman na kayo nya malangan-langan magduda ta nga dunay nakuwang o dunay kinahanglan ha. Medyo makaduda ba lang. Muna nga kinahanglan masulbad nila ni nga unsa ning kalakiha kay niya ma iyang original official receipt, ang iyang original nga certificate of registration nga kining maong plate number nga ni plate number kini nga plate number JA 81605 mao man nga plate number ang iya yung kuan kung tan-aw sa computer na agyon ni dito nga Yamaha da ini Mio inana Confirm ang gini Sir Glenn. confirm ang gyud no confirm naman sa pamprokasiya sa proseso ilang gikinahanglan Mao akong gipangalibgan attorney magabiing ko asa man di ko modangop ani nga masolbar ni problema mo tong naka-decision na gyud ko nga kay magsige kung tanaw sa imong programa sa YouTube. Madto na gyud kong nihangi gyud conservation nga makigistorya gyud ko nimo atong Friday nga ug mahimo. Atong paabot gyud ko nimo. Sige atong konon wa mangaut sa ang taga LTO. Samtang nagkuan ba sa ngaut sa mo anak man ang kaut anak. Mo bag kuan ba usahay. Wala mahigala agi ka to katawa pero mga tarong ng taga LTO ha. Nanay uban po tingali nga mga kuanda sa diha. Doon na po ibang mga langanan. Tarong ni Sir Glenn ko Sir Glenn kanang ako ba siya kanang istorya lang bagay dugay sa kananay. Ko Sir Glenn daghan ko mga negative comments kay madunggan ana LTO mang ako di sa ko motuog yun ani siya. Ayog to ana ma'am kay kanang dipindi para namo dili na kay maho makaklik sila na bitaw na may mga buutan po na diha na po iban nga malituhon sa katawa lang mi ba kay ingom siya piyong sa dami niya sige sa computer ito manahog na lag istorya na mo tong sa iya pagtuwa ng mga kuan sa mga tamo tuo na mas ilang aksyonan po ni aron hindi makatuo punta nga wa ijay mga buutan gid sila hindi gid kun sa imong kay kadto ka opisina sa gobyerno langan-langanon kanya mga out sa opinaanak pagka ana sa ana lahi mag anak kau to binuang ni mga kalaki. Hay mga higala. Unsa naman na wa pa makontak si Sir Glenn Galario? Ha? Wa pa makontak? Sige ko no. Na? Di pa? Sige. Karon taon lang ha. Okay, hindi kin, anyan lang taon-taon, ato lang tawag ko balik sa off the air. Basta importante na na to sa on the air ni. Nya ilang tubagon kay lisod man kay ilang-ilangan-langan. Makaduda magutaan ng sige balik-balik, pabalik-balikon ka. Dito bitaw na opisina sa gobyerno usa dito sa kuan nya balik dito kay mo pirma paspikas, kuwang kag requirements sa sunod. Hala, kuwang man ni kuan. Wa man sulti tanan usa dai kuwang. Nya balik na pud. Pagbalik to, kuwang ano ba ning kuan ha? So dunay nakaingon nga unsa man kinahanglan day ani sir nga aron nga madali nga na ay kuan dito na nasaysay na nadiwa na kuwang okay sige lang ato pasultiyon sa skin ba aron nga just to establish day nga unsa ba Daiken kumusta atong gitawagan ng LTO ron Tatong gitawagan ang direktor sa LTO7 sa Director Glenn Galario pero several times nga atong gidaya lang yang cellphone wala mo tubag so ni kontakta sa landline sa LTO Region 7 o niya ang nakatubag Attorney Rufil giingnan ta or gi-inform ta nga doon na day ongoing meeting si Director Galario. Sige. Maunsa orasa ka na mahuman ang meeting wa pasulti pod. Wala pod mo sulti Attorney Rufil ato na lang tingali ning follow upon on off air na lang. Okay, sige day. Salamat kay Daiken sa paghatag panahon. Og sa atong pagkontak sa dito sa LTO. Now, ato pabuto kadali ni. Kay nag-meeting pa kuno si Sir Glenn, ha? Katong time mo dito ko na Sir Glenn, karasulan sa lang head. Kuan ko no kanang leave. Atong tawgon kadali ron ha. Pabot sa tos gawas kadali. Kaya ato ning tawgon balik. Sige.